Luto kay gutom na kayo. Unsa naman po ni ma? Di na pa. Sardinas ba? Wala mo kukuha na ni. Unsa ni kuha na? Karoon Ah, ko dito. kuha na. Ay, paluto na ko nilang koryo. Oh, dito. Oh, lutuan ko na ninyo niyo. Unsa na yung giubra? Sama na. Kuha na, lutuan ko na ninyo no. Maluto din lata di. Naalay sulod. Luto pag bulad gani. Sama din ni lata na ni sulod di. Oh, ikaw ano? Luto ako no. Sama na. Luto anas kuya. Ano naman po ni? Uglit TV. Asa na mga ulo ni koryo? Yutot lang oy. Balo ana oy. Isa na ikapalit anay. Di man ako kapalit ana tao no si kuya ko ro. Ila to si kaya ni mo bing ipabalik tong tindahan nga gipalitan kay katulo na lang natin ni luto abay pa ng ulo. Yeah. Yeah. Unsa man? Dali lang dire. Pero mamintir man ni way ulo ni. Yo. Oh. Ato si kuan ba? Kuya nimo kay ang ulo ani. Yeah. Sige mo pa. Pero kuya. Unsa may gilalisa ninyo? Ano man din mong kuan din wala man ni ulo. Wala ulo oh. Katulo na mo ni palit gahapon ni palit mo sa ani. Wa japoy ulo. Gaina mo, ginabutag. Wa japoy ulo. Ano ba ni? Wa japoy ulo. Dili, ang sardinas wala gyud nay ulo kay og nay ulo og Apil. apil. Di na posibleng walay ulo ka. Apil nas palit. Dili lagi Dapat nga na ulo. og Unsa man apil. puno? Paminaw magud usa may mayon nyo. Apil ang ulo para mabukog mo o sa dili mo mabukog. Pipili. Tutod no. Gusto mo mabukog? Bukog dito na good. Mo din wala. Basig guro mo na. Oh, di ay. Oh, diya.